Hello guys, good morning. Good morning Kim. Kim, good morning. Kaan si Kim o gulay early in the morning. Very good. Mahaw na sila sa guys, dia, mga estudyante. Kinkin. Egg. Ja nilaw oy. Very good mga chikiting kana na itong kwanbe. Egg nilaw oy. Kaan ako ya? Pumangkaan sa kuya guys. Kuya Kinkin, nagkaanas Kuya Kinkin kay buntag man sang klase. Si Kuya Gael, andyan na si Jalis pa man sang klase guys. Kumbati mga chikiting, kaano gulay kay rong presko ng utok. Higop sa bawkin. Higop sa bawkin, maintan ng tijan. Init ng tijan. Lagi ka Ilia, sama mo Ilia. Wala, oy, malon-lonely ba si Kim guys kay ang gali day. Higup day. Butang sabaw day dah. Nilaw oy guys. Sumbantag, ha? Higup sabaw. Sabaw. Higup sabaw kay rong na energy, nay. Di mo gunahang. Rong lamiag kuan pamati sa lawas, minaw ni teacher. No. Higup. Ako mami na putis. Minaw ni teacher kaso guys si Kim di pa daw maka-school kay agamang eskwelahan dari sa nursery, nagaba pag ilang room. Nursery pa man, 3 years old pang Kim. Available nga nagklase guys, 4 years old, nag-edad. Kim kay 3 years old pa man. Nursery pa anta siya. Kaya man sila room, gaba man nagilang room des pagbagzo. 3 years old lagi ka, 3 years old. Himuwas ka maligo. Himuwas. Okay. Tiwasan na imong luto. Kay daghan pa. Sayang ng gulay. Nabusog na ko na siya guys. Nigup sa sabaw. Batong ko na ija guys. Batong ija ha. Okay. Batong guys. Kani ko basa. Lami ka aso. Okay. Very good nga bata. Lami na be. Sige be kaan be. Wow. Shush tabangan ka ang batong. Very good. Guys, kabagaan sa Kim guys. Na guys, ready na gamang bibi Kim mo school. Sulaya ng kuya. Sulaya. Kapil ka to suwat. Mapalit pa ta. Asa? Ito merkado. Okay, nag-ready na sang bag in town guys. Pastilan ginoo ko. Kin guys. Guys, mangita mi eskwelahan ni Kim kay wa may abri ang nursery dito sa mga deu. Gusto naman dyan mo eskwela di nagdadaan sa bago. Hanto naman sa eskwela kuno siya. Balang si Kuya Kin kuno magbantay ni sa eskwelahan. Eskwelahan. Luuza. Hanto mi sa kalinggahan na guys. Guys, sa mili mig bag ni Kuya Kin kay isang bag to ana happy maaksi na. To nagbata na mili nag ija. Aron guys, agi pakidnap na mo agma para hubog di na pastila ni Paladyo in town. Ug may mangidnap ka kanang gwapo mo uban ra wag gid. Di guys, ug mangidnap kuno gwapo mo uban si Okay guys, ug mangidnap kuno kuya Martin mo uban kuno si Ja. Kuya si tata. Ngita bitaw mig bag ni Kin dari guys na kuan mi dari nila silang kabuang na apil mi. Kukura hinong Martin basi masalaag. Kana ko ng baga. Kana ko na. Karing gamay-gamay. Ano na may gamay-gamay? Di ba kani dali mga aksi? Kay agbag ni Kin to na may guna. Di ba ni pares kung pahit na to? Di dahil ba? Di ganun baka ni. Ito na guys, nakapili na may bag ni Kuya Kin. Palit ko na sa dudo. Pastilan, dudo. Hinay, kinsa ma. Palintong ta. Hinay. Nahotdan maguan, mga baunanan. Na, ngita na matadanig lain. Madam. Nakapangita na itong dudo. Ngita sa dudo. Ikaw. May dudo nila. Yes. A few moments later. Diyan na Miss Bay guys. Gikan mi nagpalit sa bag ni Kuya Kin sa isang baunanan ug dugang mi uniform sa mga kuya, mga puti. Salamat ka jo ma'am. Yeah, dugang mi ilang uniform mi nina. Kuya Kin to na isang ingani guys puti, bag-o. Sa
Nya ka Kuya Gail pwede nga rin. Balik tulo na isang hanginganin. Jato na isang pulo. So, sakto ka guys. Wala na tayo problema. Nadapay baw na ni Kuya Kinkin guys. Nipalit ko ganina. Thank you so much kaso ma'am. Dapat. Wala dia. Naidanggan. Kaya naman daki agad isang bonanan gahapon. Katumpuahon. So karin laman dia. Sakto na rin. Na guys. Hapa ni nga hugasan. Baw na ni Kuya Kinkin ay iring na. Dana guys, dia. Bag ni Kuya Kinkin. Salamat ka Ajo. Dana bag ni Kuya. Kay gahapon magud pag uli ni sa guys, ag isang bag kabengkagen kay grabe nang arang buruta ka Ajo kay naghanag libro nila. Daghan ba sa daan nag isang notebook. Notebook ni sa daghan sa karon na punan og libro sa mat na isang bag aron dakaan naman tuguna dari guys dia. Kani ugma mo na ni isang ibag. Ni. Salamat ka Ajo. Danay pili mi nga rin nga na ay sidlanan og tubig kini niya mga kasidlag tubig dari may bursa tulo mas sa ka kuan guys kari ikaduhan ni sijang sidlanan dari ang mga notebook dari sila ko ori sidlan sa mga libro kari da ida may nakumbitay na paguwang na gajud pwede rin sa Ayun ka to. padubulan sa nina si tahi guys kanina pwede man sa padubulan og tahi arong ligon ba. Mga sa price guys, hala ba to price na ni? Price di ano kabutang 380. Sa karisang bonanan 45. Lang uniforme tag 165. Sa karipod 145. Ito guys. Thank you so much kajo ma'am. Nagbag si Kuya Kinkin, dako na sagad na daritanan, isang libro, notebook, bonanan. Sila na tubig. Diyan na guys. So na dari sa mga bag. Lipay dyan na si Kuya Kinkin guys. Isang hapon naguli. Okay bawag na isang bagong kuan gamit. Salamat ka dyan ma'am. Thank you so much ka dyan ma'am. Kukuhan pa ko sa mga bata guys. Si Kuya Gail. Kung may nasobra na to sa patong ikuan ni ma'am. Ang matong kuanan para sa mga hinanglanan ni Kuya Gail sa eskulahan. Pa maning yamar guban na subject ko paning yamar guys kay gahapon ko no yung Kuya Gail sa rin ikuan gahapon niya dali ya mutan ako nimo ila nagansara mo sa eskwelahan gahapon ila nagpaila-ila pa sila guys sa eskwelahan nga na manggajud pa agi ikaw saan pag ila-ila wa pa man ka na school saan man guys pa man mo school agamang bata na lonely mas kim-kim Ani ma'am. Sige magsasag pamagas mangita ko na may school kay may school jud ko no siya Kita na punta. na mangita na ko no pud mi mangita din mi dali school na maka eskwela siya guys Kita na punta ninja. ganahan man sa mo school no Kita na punta ninja. sa zuhagon ni naligo kay may eskwela patilan Kita na punta ninja. sada na ng Kuya Kinkin Kuan. kung naging mo yung bonanan o mahuldi na mo kay mahuldi naman sila guys mga September so mukha sa midas isang PSEDI magkuha sa dahil mis PSE ni dya kay moto'y kinanglanan ka September 2 man siguro ang final moto sa dahil tapa magkuha PSE ni Kuya Gail tus kapuro kuha may PSE ni Kuya Gail guys kaya kung ano problema kay akaron magod dyan kuhan guys temporary enroll pa ni si dya magkuha pa tong PSE na di ka test o kuhan di ni ka exam kuha tong PSE ni dya kinahanglanan dyan itong isang PSE guys matungkuhaan na dyan salamat ka adyo ma'am sa inyong kuhan nga dugang panggamit sa mga chikiting ni Kuya Gail, ni Kuya Kinkin isang bag, isang bonanan salamat sunod na imo yan imong bonanan kung unig kuhan ha unahan sa natagin mong mga mangyamarin sa imong mga maestra kuhon na namang gadun ni mga sunod simana na namang gadun na na to. Salamat ka adyo ma'am. Thank you so much. God bless you more ma'am. Gara jang ikakon ma'am is pagampo ra jud kanunay nga hatagan mo maazong panglawas sa imong pamilya. Ug labi na sa imong husband ma'am. Tagaan kanunay og maazong panglawas sa tang kahitasan. Salamat sa adyo ma'am. God bless you more ug amping mo kanunay diha ma'am. A few moments later. Wa man kitag eskwelahan ag bata guys. Haa naman eh. Ngita mig nursery dadto. Kita ta ninja. Ngita na punta unsa. Na tanaw na guys, mangita na kuno pun miglaing eskwelahan. Sao naman ni. Taon na imong kuan?
Wait, may guess tag 35. Nabali man na. Nabali. Nabali man. Nabali. Yan, ara. Okay. Galabing ko pa haga mang Inday Kim Kim. Ang ko pa sa mang Inday Kim Kim guys. Ready na ra ba mo school? Talikod sabi. Talikod. Ready na ra ba mo school? Mamuto sa midaris ng ka guys. Kay grabe na ang daghanag bunga bitaw. Dudagto na si Jan. Sayang mag-udlon. Dapat. Guys. Daghana na mag-isang bunga. Sayang uga udlon si Jan. Oh. Anara ka dana. Anara ka. Na guys daghan si Buyag. Nanglan si Jan. Puston. Kung sa mga daot. Salin na ba ni bagyo ning punuan na ni madyo gani kay matumba. Na, sunod-sunod pa Kim Kim. Stilan. Ada ka na mga pisa day matamakan. Na. Nangkang gamatoy. Diyan na ilabag na. Ipotos ng Papa Gabriel. Tagtanaog pila ni kabuok. Pila ka ni kabuok, Gab? Sa, 2, 3, 4, 5, 6. Wa pati ba kaya? Ang puston kay sayang. Lamin pa hinugon ba? Pahinugon sana mo guys. Ha? Pila ba bunga? Ba, pila ka buok ni si Ja? No. Sana na pa'y gugag may mga pila ka buok. Ang bay. Hmm. Iputan mo. Wag ito yung bunga. Patlo lagi ka karabasan. Nalagi ko na yung mangidnap guys na. Di dito kumpiyansa sa mga anak. Kay Ginoo ko. Ilia! Tura ka sud! Tura ka sud, be! Guys, nagkuha paglaing sakos pag Gabriel. Kaya nakay dagko. Kasaka ka dito, babaw. Ato nas dako pa. Dako. Kana. Okay. Sa magpugi lagi tagtisok na lagi mo bunga. Nice no. Ayan na guys. Karagakot. Kat padir. Karagakot kayo sa ka. Na, apilon din sa kawat ng sako. Kaya hay dyan na rin mga guys. Kaya with sila na bitaw. Ano ang taon po. Kaya pagkakagtag-ija. Humbaan na naman yung papagabs. Mazo din ang kinaunan bunga guys at ang humbaan kay musunod daghan na. Guys no. Awa, daghan na. Tunga ang papagsanga. Ano tigbasan din sa apil ng bunga. Okay, napapila pa nakabugsa 2 upat na laman guys. O di 5 isa 2 3 4 5 7 din ni kabuok. Kari pa usahan na laman ni. Kana guys usahan naman sa putos kay kanilang 2 usahan na raman. Kana na sila 2 usahan na raman ang putos tus dakang sako. Hinay pa dir. Pag hinay, ginuko. Wala mura mang nilagiti. Mun rabelan sang simulikod, narbay sin. Hinay tungko la masin. Op, hinay. Ginoo ko. Stilan, nagrakas magagi. Hinay, ginoo ko. Hinay, stilan. Na, lingkod. Masoy nung yung pisto diha. Kana guys, ha? Nagsako na guys. Okay, kana guys. Palas pader sa ibabaw. Lingkod na naman sa sin. Di madaan ang isa pa. Ana guys. Merabangan. Okay. Ana guys. Putos na gajadag mga langka. Grabe isa, 2, 3, 4, 5, 7 day kabuk pa no. 7 day kabuk guys ag bunga. Danapay gagmatoy batin-batin. Pero pa sa dapit ng gitapok. Dari ba? Dapit nga. Mazo gani guys kay wala mo putda dos pag humas bagyo. Mo namang ipamutol. Magag. Wala. My God, hinay. Tabunan ag manok. Jesus, ginoo ko. Buan. Na guys, humanagazag putos tanan. Salamat. Nanatay pa buto, daning mahinog guys. Bak na pa dir, hinay. Way, kuan basil? Way basil gab? Pana guys, naman nagputos. Thanks God. Abagsa ko na rin mga sanga-sanga. Parang iluwak na rin sa karsada. Ito na ito, itong labag pong bus. Chicken! Nope!
Ano? Padaplinok. Okay. Ano guys? Hindi ko tanawin. Labag sa ko na sagbot. Ay, Wala guys, ano guys? Oh. Putos lang mga nangka. Mga putos na sila guys. Ah. Paabot na naman talaga ng mga hinog na sila. Puhon. Mga hinog. Natay paabot ng mga hinog. Ilhan man ang mga hinog na guys. Manimahong. Kumot. Kumot ka doon nangka. Okay. To the left, to the right. Sudah, dali, day. Kim. Sud, kini menguhag bata. Dali. Luja si Jana laman dang ring isas bay guys. Mga sirag tujuk-tujuk. Maris do janan, mo to datos cellphone ato bang magto TikTok. Luja, wa man daray eskwelahan sa nursery. Mangita mi laing nursery guys atos laing eskwelahan masig na ah. Ngita na pud ta. Dali nga rin kayo matagak ka diha. Oh, Ginoo kung mahagbang kang baziha ka. Matagak lagi ikaw. Inday, Kim Kim. Ali nga rin, ali. Inday Kim. Ali, Inday Kim Kim. Namas kuya imong kauban na. Kaya sa pa man palis ag klaseng kuya. Sana pa siya kauban na rin. Kaya kuwasa yakin sa matagak ya. Oh, sa matagak ka dan ha. Dali na. Hindi ka na. Dala. Ginoo ko. La, tawa na.